sa kauban gyapon namo nga kauban sa Catholic Faith Defenders Dipolog. Gani kanunay ninyo siyang mabatian sa radyo. Kay naa siya tulumanon sa radyo o kasagaran gyud nga naay tulumanon sa radyo kanira si Brad Silver Tuduyano. Alang sa pagpanalipot sa pagtulon ang Katoliko o karon ako niyang ihatag grant. Salamat, Brad Jun. Okay, i-announce up na, no? Araw na itong... Wait, now is Brad visit. I-announce up na araw mo salmon sa naanda na nga atong pagkahimuhon din sa Pittsburgh Batak Yenes sa atong dispira sa Tabo, no? Diri sa Dagbayan sa Dipolog, diri sa atong Pittsburgh. Samtang kamo busy mo sa palit o mga pagkaon nga para sa lawas. Kami busy po diri sa paghikay o mga pagkaon para sa kalag. Kay o man ano, kining atong pagkatao dili man lunlon lawas. Naman kay kalag nga pagkaon mao nga kinahanglan napoy maghikay sa mga pagkaon nga para sa kalag. Unya pahinomdom ako maning giisgutan sa biyagi nga dili yun parehas ang pagkaon para sa lawas o pagkaon nga para sa kalag. Kaya ang pagkaon nga para sa kalag, kung natungtunan ng Biblia, dili man ni kuwan, dili man ni luto, dili man ni isda, saging, o dili mga pulong sa Diyos. Kaya itong mabasa panangalit sa Biblia, mainumdom nga sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4 nga ang tao dili buhion sa paan lamang, kundi buhion sa mga tao pinagi sa mga pulong sa Diyos. Bitaw, no? Putukan ko ninyo nga niyato, mahulog yung ko mo, mahulog ang mga pulong nga kanawang nasa Biblia. Kay murag usako ni ato sa mga tao na membro ng kanang maulaw mga kansyawan na uy, tuwa na po. Tuwa na po. Mga nabuang sa Biblia. Ang uwan, mga adik sa Biblia. Okay. Una nga ni ato, usako na membro ng organisasyon sa mga maulaw, mga paambit o mga pulong nga nasa Biblia. Pero nausog ba nga itong una-una tungod kay akong nabati nga pangling naman din ano? Usaman din na sa estratehiya sa demonyo. Nga iya tang pabation, iya bang ikon ng atong pagkatawhanon nga mabuhaw ta sa pagpalayag sa iyang mensahe para ang mga tao kita dili ta makadawat, dili ta masayod sa pulong sa Ginoo sa ingon, dili ta mahilangin. Kay ang pulong ko sa Ginoo magkapahilangin mo rin. Magkapahilangin mo rin. Kunya mo mga
Kaya na bang programa sa demonyo nga mga tao dili mahilangit kay siya. Wa man mahilangit kay irebilde man siya. Mangangin mangod po ng demonyo. Mingon siya nga, uslan man. Nahimo kong rebilde sa akong magbubuhat ang Diyos. Kini mga tao nga gibuhat sa Diyos, ako po ning anginon, pariyason po ning ako. Di ako nahinuklog, di ako nag-aamgo nga kinahanglan, dili kita mahulaw, o wali, dili ka mahulaw, o pariyag sa mensahe sa Diyos. Kaya atong hisgutaning kinibang kadulian po nato sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, pulong sa Diyos kay bisan pulong sa Diyos ni atong hikay apan kitapod nga naghikay niining pulong sa Diyos nagkadulian po na naman lain-lain man ang version nga atong gisabwag ibang giwali o ano man wala man na mag-usa ning magmensahe sa pulong sa Diyos nga naman kay kami ang version nga among gipaambit mahitungod sa pulong sa Diyos Katoliko nga version man o niya muadto po na sa uban lahi pa nilang version kanang sa Born-Again lahi po nilang version ilang po lang pabiyaon sa Katoliko kay Katoliko kuno dili mao nagtudlo kuno binulitan o muadto po siya sa kini atong mga igsoon nga wala magtuwa ng Biblia nagtuwa sa Quran huingan po sila nga kung umuwa ng Biblia nga si Pablo na may katudlo nga Diyos si Kristo lain-laing version na nato itong pagtuwa kaya ang uban huingan po nga nung tuwa mamuha ng Katoliko gagawin mo ng Diyos sumpag mo na sa Biblia ng mga Diyos bitaw atong iskutan ng Diyos no? Kaya ang Katoliko akusahan yun nga nagsimba ko ng Diyos agi lagyan ng mga ribulto mga iksoon mamalandong naguta mamalandong ka ang ibang usak ka kamatuhuran ba kung maghiskot ka o kinibang ibang kaagan aning Biblia maghuna-huna kuno ta atong itandi ba ang usag katinuhuan nga ang iyang edad mag-2,000 na katuig o ipasabot tugay ng hawid-hawid aning Biblia o ikumpara niya nato niya ng mga bundok nga ang edad usag gatos pa lang o kanang gitawag nato nagsentinyan pa lang sila o kanang mga grupo mga ang edad bata pa kayo ikumpara sa edad sa tinuruang Katoliko. Ato ko nang itandi ang hibang kaagan sa usa ka tinuruan nga dugay ng mitoy hakaw niining kalibutan o usa ka tinuruan nga niadto pa lang 1844 nagsugod 1914 1874 o sa mga tuig nga awahin na kayo kung ikumpara sa eksistensya sa tinuruang Katoliko. Kamu kuno, mamalandong kuno mo. Ang Katoliko nga dugay ng gahawid sa Biblia pero gikasubo lang po na ko kay bisag dako ng edad aning tinuruang Katoliko daghang mga Katoliko ang gikasubo ko sa pag-ingon dili kahibalo sa Biblia. Pero dili ang tanan. Kaya ako bitaw iyadto mao na akong pagtuo basta Katoliko gali dili kahibalo sa Biblia. Tagaan mo na ako example akong na-extinate. Ako ninyo naman ko na ako'y usa ka anak ganyanto akong ihatod-hatod ya sa Rose Kindergarten. Ya sa abang dapit na sa River Control ya sa Lapu-Lapu Street sa Estaca. Na ako'y anak na akong ihatod-hatod na katong kinder pa siya. Pero karon dako na, nagtrabaho na galing. Okay. Yan to sa kinder pa siya nga ako'y maghatod-hatod kay wala mo ko'y trabaho. Kaya ka ng pangwarta na ako ramang asawa na usa ka maestra.
Una nga ako may siling sana yaya sa among anak, wala ako may tighatod-hatod diya sa Rose Kindergarten. O diya sa kaning gawas, kanabang hulatanan ba sa mga bata. Kaya magtapok po ng mga ginikanan diha nga maghulat ba sa ilang pong mga anak. O niya, naaman to'y ginikanan nga usa ka pastura sa usa ka tinuhuan nga kanang born again. Then sige paambit dito sa pulong sa Ginoo, sige paambit sa pulong sa Ginoo. Dayon niya ako kay interesado naman ko ato ining Biblia, Katoliko ko niya, niapil ko dito. Niapil po kong siring-siring dito, mga ginikanan dito ba, samtang gahulat sa ilang mga anak nga kinder. Niapil ko na yun. Sa laktod nga pag-istorya, pag human atong among siring mahitungod sa Biblia, pag time na nga mugawas na dala sa akong bata, nihapit o pangutana nako itong usang ka pastora sa born again nga, iyon siya, Brad, kung sa may imong tinuruan, kung sa may imong religiyon, iyon itong Katoliko. Dahil abi ninyo sa iyang tubag, sa iyang reaksyon, iyon siya, natingala siya. Abi pag, ikaw, anong natingala mong ka? Kay, abi na kung dili ka Katoliko, matod pa niya. Iyon siya nga. Abi na kung dili ka Katoliko. Then, namulandong ko nga, pero nagbulag na din may kay paggawas na gusto. Namulandong ko nga nung nagkaingon siya ito. Kung siyang natingala ba, pagtubag na ko nga, sa iyang pangutana nga, unsa may imong religiyon, ingon ko nga, Katoliko. Mura mo ko siya natingala kay, ang iyong una-una, abi niya dili ko Katoliko. Namalandog ko nga nung nakaingon siya ito, nagapangutana siya gingon na ito. Ako ra po'y nagtubag. Ako ra po'y nangagpas nga nung nakaingon siya ito. Kay naali ay sa iyang una-una nga, basta Katoliko, dili kahibalo sa Biblia. O basta Katoliko, dili kahibalo sa Biblia. Muna nga, bisag, niingon ko ninyo nga, kining Katoliko, dako nag-ibang kaagan sa Biblia, pero gikasubo ko sa pag-ingon ka ninyo nga, daghan ka na itong mga Katoliko ang dili mantigos sa Biblia. O magaling nga, tingali, pag-ingon ka nga, unsa man di gibuhat sa itong mga pare? Unsa man di gibuhat sa itong mga pare nga daghan man tang ilang mga anak nga dili kahibalo sa Biblia. Pero ako rin po'y nagtubag ka na. Ako rin po'y nagtubag ka na pangunta na. Okay. Well, ang akong tubag, ingon ko nga, well, dili manggod parehas o kini ba abilidad po na ito mga pare, no? Dili manggod tanan yun, eksperto anang ganang gitawag na itong apologetika. Kaya nga itong mga pare ko, dahil lain og expertise, bisan pare sila, kaya balo sila magmisa, kaya balo sila mabunyag, o kaya balo sila magwali. Apan kinigong field sa apologetika, kining apologetics, dili tanang pare mantigo ani. Kaya nga naman sa seminaryo god, murag dili kayo sila sa akong naibawaan lang, sa akong panginsusi, dili kayo sila panabang kanang focus anang apologetika. Kana usa man ang apologetika kana bang manubag og mga atake gikan sa ubang tinuhuan. Kasagaran ng atong mga pare, eksperto lang sa kanang gitawag na ito, philosophy. Ang uban po, master lang diya sa liturgy. Pero, kinilang, wa kay ko'y nahibaw ang pare, pero dili po nun tanan kay daghan po kong nahibawan sa ubang lugar nga mga pare nga kaantigo. Pero mostly, dili yun kayo sinatian ng apologetics kay kanigong mutuon ko kaya ako sa seminaryo, lain-lain mo ko na yung tunan. Naay master sa liturgy, basta kailain. Nailahan mong galing na to sa ilang mga wali, kaya nailahin mo ka na bang expertise, kaya na bang concern, magbumili ang atong mga pare. Now, ways ko to, mahitungod lagi aning, kanang galing Diyos Biblia, kanang mabasa sa Exodo 20, versikulo 4 hangtod sa 5 nga, kadili og mga larawan, ribulto, dayon gidid-an ta sa pagyupo niini. Kunya nakita man kuno ni sa atong tinuhuan Katoliko mao nga kining Katoliko kuno nga tinuhuan
dili mao ang tinuod nga tinuhuan kay gisupak ang sugo sa Dios nga naa diha sa Biblia. Mga igsoon, actually ang maong mga sitas kung atong mahibaw-an ang pagsabot nga Katoliko, dili ta kaingon nga ang Katoliko mao'y gitumbok anang kanang nasayop, kanabang nagsimba og Diyos kay tagamon ako og example. Kanang Exodo 20 versikulo 4 o 5, kung mubasa taog kanang Hebrew nga translation sa Bible, diba kanang Old Testament, Hebrew man na, ang gitumbok anang pulong diha nga kanang galing graven image. Kanang bawal man na, kanang magbuhat og graven image. Or sa man ang graven image, no? Kanang graven image, dili na siya necessarily nga sabto na to ribulto o estatwa. Although, estatwa o ribulto in the sense, tungod kay gikulit man o gikarve. Pero kung tanawon na tungkol sa diksyonaryo, unsa ng graven image, statue or kanang ribulto nga gihimo ingon nga usa ka Dios o nag-represent nga usa ka Dios, kada bang idol. Mao na definition anang graven image. Sa laptop sa atong sinibuano na, moingon ta nga Dios. O mao na graven image, Dios. Kada bang usa ka ribulto o larawan nga imong gitrato o imong gituhuan nga Dios na nimo. Mao na graven image. Bisan pagtanawon sa dictionary. Kung moingon tag statue lang o ribulto, dili na sa necessarily graven image, kaya dili man ta ng statue graven o Dios. For example, kanang estatwa o monumento ni Rizal sa atong plaza. Statue mo na, ribulto mo na, pero dili na siya graven image kay wala man na tutuuin nga kanang ribulto o monumento ni Rizal Dios. So dili na siya graven image o dili na siya Dios. So buo di pasabot, dili na ng larawan Dios. Dili na ng larawan Dios. Ang example sa Biblia nga mabasa na to nga larawan sa mga Diyos, kitagaan mo tang example. Sama ng larawan ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Example ka na yung Baal, no? Kung tanawin na to sa Biblia, nganong Diyos na krasiya sa ribulto, gitawag na siya graven image sa in English, sa Hebrew, nga word ana pisil. Hebrew pisil, nga English transliteration ana, letter P, E-S-E-L, pisil, no? O mo na siya, graven image. O mo na siya, nganong nagkantubaan nga larawan nila, Diyos to, tungod kay nagtungo man ang mga tao ni Adto nga ila tong Diyos. Pasahara ko ninyo ang Biblia nga ilang hunahuna nga kadtong ribulto o larawan o estatwa ni Baal kung kay ilang Diyos. So mao na nga nahulog nga nahimong Diyos kay wa man ni ribulto nga tinuod nga Diyos. Ngayon, kay kung ato kung ingnon nga ang ribulto ni Rizal bisan pa galing ang ribulto ni Rizal, no? Kung atong turuan nga Diyos na, mahimo ng Diyos. Pero kung ribulto o estatwa lang, dili na nato hunahon nga Diyos, o dili na sa Diyos. Kaya na sa 1 Corinto 8:4, naaliya ang definition unsa ng Diyos. Usa kuno ka butang, ipasabot, bisan unsa nga butang, buhi man o patay, nga gituhuan atong Diyos, kunya dili tinuod, mao na'y Diyos. Oh, sama ba panangit alam mo yung kag-pusil, kaya di tinuod pusil. Doktor, kaya di tinuod doktor. Kada akong Diyos, nagidili sa Biblia, o graven image, gituhuan imong Diyos, kunya dili tinuod Diyos, mao na'y Diyos. Kunya, ang atong larawan sa Katoliko, dili nga Diyos nga naman kay wala magitudlo sa mga pari nga Diyos na. So, purely estatwa lang, purely ribulto lang na, pero dili na graven image, dili na Diyos. Kuma na usa ka sayop ka kanabang pagsabot o panghuna-una kung atong akusahan o ang mga Katoliko nga nagbatulog mga larawan sa mga Diyos. Kaya sa Biblia, dili tanang larawan Diyos. Kaya kung tanang larawan Diyos,
tanang ribulto Diyos, tanang estatwa Diyos. Unya, naarabas Biblia nga pangbubon, isugo sa Diyos ang mga Israelinhon nga bubon, sunugon ang mga larawan o mga ribulto sa Diyos. Iya nga nung wala man lagi nato guba, sunuga ang monumento, ribulto o estatwa ni Rizal sa atong plaza, diya sa plaza Magsaysay. Buwan ipasabot, dili tanang estatwa, dili tanang ribulto Diyos. Eh kung tanang ribulto Diyos, katungdangan na to ang pagguba. Kunya, apit na po kasala ng mga dili katoliko kay wawan nila gubaan ng monumento ni Rizal Diaz Plaza. Tanang ribulto estatwa. Wala nila guba, wala nila sunuga, kay nagbo sila nga dili tanang ribulto o estatwa Diyos. Karon moingon sila nga, unya, Veritas, inyong manggilughan ng larawan o inyong ribulto. Timaan na nagihimo ninyong Diyos. Diya na punta sa pag-ingon nga, tanan ba di ay akto sa pagluhod? Tanan ba di ay akto sa pagyupo, pagpakadiyos? Nabitaw bata nga nagluhod-luhod sa iyang ginikanan, pagpakiluoy parang di sa bunalan kay nasa nahimong kasalanan, nagtuo ba di siya nga ang iyang ginikanan Diyos sa iyang pagluhod-luhod sa pagpakiluoy? Really? Dahil sa buhat 16:29 o 30, si Pablo o Silas giyugbuan sa tinugyanan sa karsel. Nagtuo ba day ang tinugyanan sa karsel nga Diyos si Pablo o Silas? Maingon sila nga, gibadlong man ni Cornelio o gibadlong man ni Pedro Cornelio sa buhat 10:25-26. Gibadlong man ni Pedro si Cornelio sa diyang giyugbuan o gisimba siya ni Cornelio, no, gibadlong ni Pedro si Cornelio sa diyang gisimba o giupuan niya si Pedro. Unsa may tubag katinawan Katoliko ana? Well, sa exegesis sa Katoliko, kung atong tun-an ng Book of Acts o Acts of the Apostles, ang background ana, na ay mga tao diha nagatuo nga sanglit ang mga apostol naghimog mga milagro, nagtuo sila nga ang mga apostol kuno wala ko Diyos ba nga nanaaw gikan sa langit. So, dito sa maong gapit, sa maong panahon, doon ay sayop na panghuna-huna sa mga tao. Natungod kay kahimog milagro ang mga apostol, nagtuo sila nga ang mga apostol Diyos na po kaya naghimog milagro. O muna'y usa, no, sa ato bang exegesis sa pagtuon nga, muna'y usa sa nasa huna-huna ni Pedro. Nga, si Cornelio, nasa iyang una-una nga, posible kay yan tumigayon na, wala pa man siya masayod sa tibuok pagtunod ang Kristiyano, kaya iyang namaster, kato pamanggahang tinuhan, mauna nga, katong pagyukbo ni Cornelio, kato ni Pedro, nagpang si Pedro nga, usap ng kapagyukbo nga, kanang gitawag nato sa Grego o Latria, kanang simba nga para lamang sa Diyos. Mauna nga, gibadlong ni Pedro si Cornelio tungod kay kanang pagyukbo o pagsimba nga iya lamang sa Diyos, di na pwede ihatag sa tao. Mauna nga gibadlong ni Pedro si Cornelio. Pero wala ka nagpasabot nga wala yukbo o pagluhod nga ikahatag alang sa uban o mga santos. Kaya ato man ang masabot sa pamulong ni Kristo katong niingon nga siya nga ihatag ang sa emperador ang iya sa emperador. Ihatag usab sa Diyos ang iya sa Diyos. Sa ito na ay para sa ganabang leader nga tawhanon, sama sa emperador o gobernador ba o mayor, na po iya sa Diyos. Sa ito pa, hindi pong pagtaho diyan, na ay para sa Diyos, na po iya sa tao. Masabot mo galing nato na sa Roma 13. Uno nga to sa 7. Uno nga to sa City Roma 13, uno nga to sa city. Kaya kanang pangagamhan ng tawanon, kanang mga namuluhan niya, sama sa gobernador, mayor, usa pa na niya, ipatahod. Oh, so, mauna, nga, na ay tahod nga alang sa tao. Mauna nga, dili tanang pagyukbo, dili tanang pagluhod, pagpagadios. Unya, sumala sa pagsunod ng Katoliko, kanang atong yukbo o pagtahod alang sa mga santos, itawag na sa Grego o Dulia. Secondary kind of honor na siya. Dili na siya simba nga latria sa Grego nga pagpagadios.
tingali mo, ingon mo ba, invento na po mga Katoliko o mga terminology. Tinoon na, atong dawaton. Nag-invento na o mga terminology, dili na bawal sa Biblia. Kaya na yung terminology nga Trinidad, igamit mo na sa uban, wala mo na sa Biblia. Igamit ng terminuha sa paghingalan o pusaka, kana bang butang nga nakasulod sa Biblia. Oh. Kaya kana itong Trinity, for example, wala mo na sa Biblia ng pulunga, pero mo na gihingalan sa usa ka kamatuuran nga nasa Biblia nga, ana ay usa ka Diyos nga nasa tulog ka persona. Ganang sa higusahan sa Diyos, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Dahil pa, kanang monotheism, a belief of one God. Dili ka kabasa sa Biblia of the word monotheism. Pero kanang nga pulong gigamit nato sa usa ka pagtuo nga naa sa Biblia na usa lamang ang Dios. Kana pong latria mo na gigamit atong pulong sa paghingalan anang simba nga ikahatag lamang sa Dios. Highest form of worship na iya lamang sa Dios. Pero naay simba uyugbo nga ang kahulugan na secondary kind. Kanang gihingalan nato sa Griego ug Julia, dili na pareha sa latria nga simba nga alang lamang sa Dios. Mo ni pagtulong ang Katoliko. Unya natay basihan sa Biblia na nga kanang pagyukbo nga para sa uban. Gani na diya sa 1 Kronikas 29:20. No? Diba ninyo? 1 Kronikas 29:20, labi na sa King James Version sa mga Protestante. Mabasa na ito diha nga ang Diyos kuno gisimba og si David nga hari. Worship. Atong basahon ha? Okay. Atong basahon nga sa Biblia, atong gituyo nga King James Version na akong basahon. Kaya atong ipamatuod ninyo nga naay pagsimba o pagtahod ngay kahatag sa uban. Pero dili nato sabton nga simba nga pagpakadiyos. Ano basahon na to. Kay importante nga masayod tani kay kung ang atong kahibalo mahitungod anang pagyukbo usara ka buok kanang simba nga pagpakadiyos mao na nga surahon galitas dili mga Katoliko nga ala gasimba dahil mo mga santos ingon nga Dios. Dahil mo biya dahil mo kay ang inyong pagtuo parehas naman sa ila. No? Anawang deception ba? Muna nga angay masayod ng mga Katoliko nga kanang pagyukbo o pagsimba dili na siya kay usaray meaning ana. Ang iyang gibug-aton ana dili parehas. Sa pagtuong Katoliko gi-qualify na sa tulo. Latria, hyperdulia o dulia. Sa superlative degree ana higher, highest dili na tupong. No? Okay, aniya, basahon sa napaning sa 1 Kronikas 29 versikulo 20. Aniya, atong basahon sa King James Version, Kingon. And David said to all the congregation, now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord, God of their fathers, and bowed down their heads and worshiped the Lord and the King. Dili atong mabasa nga ang Diyos, Ginoong Diyos gisimba o ang hari nga si David. Now, sa ubang hubad dilahi. Gisimba ang Diyos o giyukbuan ng hari. Pero sa King James, giusa ginang pulong worship sa hari o sa Diyos. Ngayon sa uban gilahi. Para tagaan na distinction ang kalainan anang simba o yukbo nga para sa Diyos o para sa tao lang. Kaya sa exegesis nga Katoliko, dili ko na ito itutong ang atong yukbo o simba nga iya sa Diyos o sa tao. Muna nga sa mayong balita Biblia gilahi, ang term na gigamit, isimba ang Diyos o giyukbuan ang hari. Pero kung mabasa ito sa ubang mga hubad sa Biblia, iusa ginang pulong worship. Pero ang exegesis, kinahanglan, dili na ito iparehas ang sa Diyos o sa tao. Ano man? Logic na. Reasoning power na sa Katoliko. Ano man kayo, itupong na ito, idolatry ang labas. Idolatry ang labas. Pero dili iking isimba ang Diyos o ang hari na si David. Pero sumala sa pagtuong Katoliko, kining simba diri nga alang ni David, gitawag ni sa Griego o Dulia. Secondary kind of worship or honor nga gitawag na sa English of veneration. So naa din sa Biblia, kanang gihingan lang ang Dulia, kanang pagtahod
nga alam sa usa ka tawo sa Dios. Wala po ang atong pagyupo sa larawan sa mga santos. Sa mga santos, ang buot na ito ipasabot na yukbo nga veneration o dunya. Dili na yukbo nga pagpa-Diyos. Dili na yukbo nga pagpaka-Diyos. Kaya balong mga pare, anak, dugay ng tinuon na ng Biblia. No? Pero subok lang po na ito kay ubang mga pare, dili tatuluan ni. Kaya, kaya ba, pasagdan lang nila ang mga Katoliko nga pang dagit-dagiton. Dili ang tanan. Sagdan na nila mga Katoliko nga dagit-dagiton sa mananagit mga agila, no? Oh. Kaya itong agila nga iyag yung sa tinuod ng hayat, pero kung agila galing ito, mura dili mayo, kanang dagiton tangadto sa dili mayo nga kuan, kini ba pulong. Kay kinigong Biblia mga igsoon, gigamit po nis demonyo. Gigamit po nis demonyo. Bisan gali, katong iyang gitintal si Kristo, gigamit gali teksto, Biblia. O katong iyang tang pambakol si Kristus pangpangba, kay iya pang gigamit ang teksto. O kung tinuod kang anak sa Dios, giingon man diya sa kasulatan, ako lang iparaphrase nga ang anak sa Dios kung bulok suara, dili ba siya kaysa nayon sa mga biblical man. Bantay ta. O na nga kining magwaliwalis Biblia, bantay ta. Kay wala kahibulong nga, waliwalis Biblia pero pasalaagon na ita. Diba? Bahin-bahinon ta. Okay, now, bantay mo. Ako pong i-remind aning sa Roma 16:17, no? Kaya kining Roma 16:17, na ito po kini sa atong panahon. Kaya nagpadagit man kita o mga grupo nga dili na bagay si Kristo may gitulo. Kaya, murag makatuo ta, madani ta kay Biblia may gitulo. No? Pulong man sa Diyos. Pero kipasalaan data. No? Kaya, Roma 16:17. Ako basahon, ingon si San Pablo, hangyoon ko kamo mga igsoon, nga magbantay ug maglikay kamo niadto mga tao, nga mubahin-bahin ug musamo kaninyo pinagi sa pagsupa sa pagtulun-an nga inyong nagawa. Yang hibol mo unsa ang exegesis sa Katoliko, ani tumala na to nga kining sulata sulat ni Pablo sa Roma. Ya, unsa man tinuoan naron nga anron kanabang ugat dito sa Roma. Katoliko. Kay kung moingon kag Adventist, Amerika wala, ni Illinois. Moingon kag Iglesia ni Cristo, sa Pilipinas. Meron sa Iglesia ni Cristo. Ang Mormons, Amerika gyapon. Ang sa niya, kining Saksi ni Uba, Amerika gyapon. Pero kining giingnan ni Pablo diri Roma. Mga tao, ang pagtuo sa laas Roma, ingon. Ang iyon ko kamo mga igsoon, nga magbantay ug maglikay kamo niadto mga tao, nga mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Akong iparaphrase diha sa Roma. Sa ito pa, kining pagtuwa sa adjective ani, pwede na ito ka-describe of Roman faith. So, dili ni kanang pagtuwa nga gikan lang sa Amerika, gikan sa Pilipinas, kundi kadtuning dito sa Roma. Pero ang gigikanan yun ani Jerusalem, kay ang simbahan o iglesia ang gitukod ni Kristo nagsugod man sa Jerusalem. Lucas 24:47. Naabot sila sa Roma kay doon na may instruction ng Ginoo nga kwanto po sila dito. Nasa Buhat 23:11 katong giingan ni Kristo si Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. O niya, historically ang sentro nabalhin imbes Jerusalem nabalhin sa Roma. Agya ng gipasabot panagna ko niya nga giisip na itong panagna sa Mateo 21:43 nga niingon si Kristo ang ginherian pagkakuhaon na kaninyo sa Jerusalem o gigatugyan so sa kanasod nga magmabungahon pagayo. Ang usa sa atong research ana sa exegesis, usa sa gitumbok ni Kristo diya nga ang usagod katinuhuan na gina sa sentro. Wa man siguro tinuhuan nun walay sentro. Ayun ang sentro sa Iglesia ni Cristo Pilipinas kay diri kasugod
ang sentro sa Sakseniuba, Amerika, kaya dito kasugod. Makita na ito nga kung asa gali at nagsugod ang usa ka relihiyon o tinuan, lapo nilang sentro. Ang kang Kristo nga iglesia, nagsugod sa Jerusalem. So supposed to be ang sentro Jerusalem. Pero wala man gud mahimuot ang Ginoo dito sa Jerusalem. Kinagdan mga Hudiyo nga kadugo niya, o mutuon niya, medyo nahinawain sa Jerusalem. Unang nagapamulong siya sa Mateo 21:43, ang gingharian, pagabuhaon nga na ganinyo, o igatugyan, ngadto sa usa ka lugar o nasod sa King James Version, usa ka nasod nga magpabungahon pagayo. Kato pa, ibalhin niya ang sentro kung atong sabton. Imbis Jerusalem, ibalhin. Nakaroon sa maning dapita. Buhat 2:39, layo kuno na nga dapit. Buhat 22:21, ang kana layo nga dapit, gihulagway nga ang mga taong nanimuyo ana, mga hintin. Kaya atong masabot sa buhat 23:11, mao na ang Roma. Kadtong paralel ang Roma o ang Jerusalem. Katong niingon si Kristo ni Pablo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka nako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Sa ito pa, Roma ang ipasabot sa atong Ginoong si Kristo nga balahinan sa sentro sa iyang iglesia. O natuman man na sa Roma. Pag-abot nila sa Roma, natuman yun ang giingon sa Ginoo nga usa ka lugar nga magbabungahon pag-ayo. Natuman yun sa Roma. Munang nabalin sa Roma ang sentro mo itong gitawag siya Roman, doon pasabot ang sentro tuwa dito sa Roma. Aniya, basahon na ito diri nga dito sa Roma, nagbabungahon pag-ayo ang iglesia. Gingon diri. Roma 1:6 kadto sa 8. Lakip ka mo nga ana sa Roma. Di ba nihag? Kita mga Katoliko, dito ba atong root? No? Lakip ka mo nga ana sa Roma. Dili ni Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, kaya ang ilang root diris Pilipinas, dili Roma. Nya uwaton ta agiras ngalan ni Kristo, Iglesia ni Kristo. Igamit ra ngalan pero dili mao nang giingon sa Biblia. Iyon. Lakip kamo nga ana sa Roma. Nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Usa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma. Nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga ato mamahanog sa Ginoong Hesukristo. Versikulo 8. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Alang kaninyong tanan nga naa sa Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Kung atong hubaron, pinibang nasangyaw sa tibuok kalibutan, pwede ko na ito ni hubaron kay ni Katoliko sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Kaya mo may kutusabot anang kanagaling na sangyaw sa tibuok naman throughout all. Kaya the word Catholic means universal o throughout all. Kaya ni Katoliko o ni kailap ang inyong pagtuo. So mauna nga natuman sa Roma, mauna nga usasa di imong descriptive name sa iglesyang gitukod ni Kristo. Katong pagkakumplito gali sa paghatag og mga timaan o descriptive name. Ya itong First Vatican Council 1870, ibalik ko man na opisyal kanang descriptive name sa iglesyang gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Natuma na niya itong 1870. Ngunit ang biblical reference na to, nganong butangan na itong descriptive, kaya na sa Jeremias ba ito? 13:21, kuha ko mo sa iyo. Nga, butangan ko no o ilhanan, o timaan ang dalan. Butangan ko no mga descriptive ba, o ilhanan ang dalan. Kaya ginindalan ko diri sa pagpunta sa butan, ang gitumbok ani si Kristo. Ang atong Ginoong si Kristo, dalan paingon samahan. Kaya ang iyang simbahan po, ng iglesia, dalan po kay iya mga lawas. Nasa buhat 24:14. Sa ito pa ang iglesia o simbahan, butangat mga ilhanan. Kung sa may purpose aning ilhanan o description, para hindi ta mauwat. Kaya kung magsaligtag, iglesia ni Kristo lang, iglesia sa Diyos kadong gamit-gamit anak, pero dili si Kristo may katukod. Di ba? Parehas ba ng kwarta? Butong ko kanayon nga, mga kita ka kay insakto kulor. Kasi kulor na 500 piso bill, maupoy nimtag, 500 piso bill po, dahil ka? Tanawa sa ng description. Unsay tinuod, unsay dili piki. No? Bao na. Kini pong iglesia sa Diyos, iglesia ni Kristo, Diyos Biblia, na description.
Kaysa Jeremias 21:21, kung ako malimot sa teksto, butangan ko no kinhanan. Kano saan natuman ang iyang official description. Yan itong Vatican Council, 1870, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nganong Catholic, kay giingon ni Kristo, nga tawgon ni alang sa tanang kanasuran. Kung sa man ang alang sa tanang kanasuran, universal. Yan na, ibasin po nato sa Buhat 9:31. Kung naamoy Griego nga Biblia, Buhat 9:31, doon natin mabasa nga kanang Catholic o katahulis o katahulos nga sa English through all. Diyan na siguro, no? Pangagpas lang nga to. Diyan na, base siguro ni Obispo Ignacio, ngayon gihingalan niya Catholic ang Iglesia ni Tuto ni Cristo. Kaya mo ni Kristo nga itawag ang pagkalupot. Yan naman, kaya maunay identifying mark sa New Covenant religion o sa Jewish. Kaya ang Jewish exclusive for the Jews. Unya, ang Kristo para sa ikaw kalibutan. Mauna ang pinakadakop nga ilhanan sa New Covenant religion of Jesus Christ, pangtibuong kalibutan. Mauna ang gitawag o universal. Katungdaan, Jewish. Ito pa, specific para sa mga Hudyo. Pero kining kang Kristo, universal o worldwide. No, ang Griego nga pulong, yata ni gamit mo ng pulong Catholic. Oh, kaya ang Griego ay Catholic o katahulos. Ano ba na sa Buhat 9:31? Yung mga iksoon, medyo taas-taas naman to, kaya murag na pa may magulo. Undang na to, no? Kaya sunod na po ta Biyernes. Kaya samtang dili pa ko mo exto, mang-invite sa ko, mga panya sa ko ninyo nga kung nakulangan mo atong di padayat, pinaghan pa mga wala ito may isgot eh. Kung tigpaminaw o naamoy radyo, tigpaminaw mo radyo, natin tulumanon sa radyo, matag Domingo, no? Matag Domingo sa DXDR. No? Matag Domingo sa DXDR, alas 6 sa buntag, kanto sa alas 7. Timanin niyo na, matag Domingo sa DXDR. Alas 6 sa buntag nito, alas 7. Dugay na ning programa ha, since 2007 pa ni. Okay, niyan to, ang oras ani, alas 12 nga to alauna. No? Matag Domingo sa DXDR. Pero gibalhin na to sa iyo. Alas 6 nga to sa alas 7 sa buntag. Oras na siya sa Street to the Point. Oh. Pero sa Domingo, wala may Street to the Point. Ang atong programa ay madulog ninyo. No? Alas 6 mo ato alas 7 sa DXDR. Sa 981 sa AM band, dayon sa FM 94.1 o sa internet kay naka-live stream naman sa internet. Makita ko natin buong kalimutan, matungod man, makita pa kayo, pinamay video o na sa website sa DXDR, rmnpolo.weebly.com. Okay, mauna. Ngayon, apo'y Bible study sa Catholic Faith Defenders, matag Domingo Gapon, diyan sa Rome 101 sa St. Vincent's College na idumala sa akong mga kauban ng mga Catholic Faith Defenders. Labi na sa atong organizer, Atty. Miguel Mike Amas, o sa mga opisyalis nga silit ko ka-memorize na lang sa pangalan. Kaya lang dagang salamat o maayo Biyernes, Vesperas sa atong tabo diri sa Peaceport, Dipolo. Okay. God bless us all. Peace be with us. Salamat, Brad Silbert. Matos pa niya ng salamat kay sa Vesperas sa atong tabo, pero nalimot siya na celebration sa St. John the Baptist karon. Brad, San Juan doon. Nalimot siya. Dapat may palo nga ako nabot San Juan karon. Igsoon, istotan sa itong igsoon diri nga si Silbert Condoyano. Ito at aning usa ka ilhanan sa usa ka pagtulunan nga iya ni Kristo mao tong makailapon gyud kon sa English pa universal kon Catholic sa Latin o Griego. So,
Matod palagi, ako naman yung gisgutan ka